maigsuon doon na juga i-prove sa gisulti sa duha ka debatidor ug ni Saint Maria Colbe, Maximilian Maria Colbe nga niingon sila nga ang usa ka debatidor nga pwede jud gamiton ang pari sa yawa. Nga doon na ko'y nadungog nga wali sa usa ka pari o nakita na ko sa FB ngadtong February 29, 2024 nga giuluhan guni nga ayang wali nga mabuak ang baba kinatawa ani nga humili. Di klaro kay maigsuon nga perti yung pangumidya yun ani niya. Kaya ako gini nadungog diya siyang wali diya sa FB perti yung pangatawa sa mga tao. Di klaro kay maigsuon prove yun nga ang pare pwede yung gamiton sa yawa. Kay ang kanang misa maigsuon di magkaangay magkatukatawa diha kay naghando man ta sa kamatayon ni Kristo ug kasakit ni Kristo di sa krus. Yang ano mo sige magagpumidya. Di klaro kay maigsuon nga sa gisulti sa mga debatidor nga pwede gamiton ang pare sa yawa.